akong kalipay, muduol kita kaniya. Magpasalamat kita, ang iyang ngalan pagtay punta, awitan ta ang Ginoo, simbahon ta siya. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himoa nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Makabeyo. Si Elizar usa ka bantugang magsusulat, tao nga taas og panuigon ug halandog panagway. Gipugos sa pagbukas sa iyang baba aron pagkaog baboy. Apan gipalabi niya ang mahimayaong kamatayon kaysa kinabuhi sa kahugawan. Busa iyang giluwa ang karne, ug sa iyang kaugalingong kabubuton, miduol ngadto sa galamiton sa pagpaantos, sama sa buhaton gayod sa mga tao nga may kaisog sa pagsalikway sa kalanon nga gidili sa balaod sa pagtilaw, bisan tungod sa gugma sa kinabuhi. Kadtong mga tinugyanan ni adtong seremonyas, sa pagkaon nga supak sa balaod, mipahilit sa tao tungod sa ilang dugay ng panagkaila og miagda kaniya sa pagdalag kalanon nga iyang inandam nga mahimo niya pagkaon subay sa balaod og sa pagkaon-kaon lamang sa karne sa sakripisyo nga gisugo sa hari. Sa ingon niini, makaikya siya sa silot sa kamatayon, ug ayohon siya pagtagad tungod sa ilang karaang panaghigalaay. Apan, nahugot ang iyang hunahuna sa paagi nga hamili, takos sa iyang katuigan, sa kahalangdon sa iyang taas nga panuigon, sa angay nga katinamod sa iyang mga uban, og sa dalaygong kinabuhi niya sukad sa pagkabata. Og busa, mipahayag siya nga labaw sa tanan, dili siya magbudhi sa santos nga mga balaod nga giluwatan sa Dios. Giingnan niya sila nga ipadala dayon siya ngadto sa puloy-anan sa mga patay og nagpasabot kanila. Sa akong panuigon, dili gayud angay ang pagtuso-tuso. Daghang mga batanon maghuna-huna unya nga ang nagpanuigog kasyaman katuig nga si Elizar mitabok sa usa ka relihiyon nga langyaw. Kung magdisimular ko ni anang paagiha,
tungod sa usa ka mubo nga panahon sa kinabuhi. Makapahisalaag ako kanila. Samtang magdala akong kaulaw o pagtamay sa akong tigulang nga panuigon. Bisan pag niining panahona, malikayan ko ang silot sa mga tao. Dili gayud ako, buhi o patay, makaikyas sa mga kamot sa makagagahom. Busa diha sa pagtugyan nga inisog sa akong kinabuhi karon. Kamatud-an ko nga ako takos sa akong gulang nga panuigon, og makabilin ako sa mga batanon, og usa ka hamili nga panig-ingnan, unsaon pagpakamatay tungod sa tinahod og santos nga mga sugo sa paagi nga mahigugmaon og manggihatagon. Giingon niya ni ana pagsulti og miadto dayon siya sa makina sa pag-antos. Kadtong sa dili padugay na luoy niya, karon nahimo na nga iyang kaaway tungod kay ang iyang gipanulti alang kanila mao'y ingog usa kadakong binuang. Sa hapit na siya mamatay sa mga paghampak, miagulo siya og miingon. Ang Ginoo sa iyang santos nga kahibalo, nasayod kaayo, nga bisan tuod makaikyas unta ako sa kamatayon, dili lamang giantos ko ang makalilisang kasakit sa akong lawas, gumikan ni aning paglatos, kundili usab, giantos ko kini, ubag kalipay sa akong kalag, tungod sa akong gugma kaniya. Kini ang kaagi sa iyang pagkamatay, nga nagbilin diha sa iyang kamatayon, og usa ka sumbanan sa kaisog, og usa ka dili kalimtan nga panig-ingnan sa bertud, dili lamang alang sa mga batanon, kundili usab alang sa tibuok nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Ang Ginoo pagkadaghan sa akong mga kaaway. Daghan ang misukol batok kanako. Daghan ang nagaingon kanako. Walay kaluwasan alang kaniya diha sa Ginoo. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Apan ikaw, o Ginoo, mao ang akong taming, ang akong himaya, gimangon mo ang akong ulo. Sa pagsangpit ko sa Ginoo, gitubag ako niya, gikan sa iyang balaang bukid. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Sa paghigda ko diha sa pagkatulog, nahigmata ako, kay ang Ginoo nagalig-on kanako. Wala ako mahadlok sa kadaghanan nga mga tao nga nagalaray batok kanako sa tanang kiliran. Tindog o Ginoo, luwasa ako, Dios ko. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa ninyo, Manausab kanimo. kinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipidayon ngadto sa Jericho, ug samtang niagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa keyo, nga pangulo sa mga kobrador sa buwis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo, ug wala siya makakita kang Jesus. Tungod sa panon sa mga tao, busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi niadtong dalana
Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zakeo, "Kanaog dayon Zakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Zakeo pagdali, ug sa dakong kahinangop, midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala, ug mitindog si Zakeo ug miingon sa Ginoo, "Paminaw sir, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong pangkang bisan kinsa, ulian ko siyag upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw, miabot ang kaluwasan ni ining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita sa nangawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa atong pagpadayon sa pagpanaw diha uban ang Ginoo, karong adlaw ang Dios nagiya kanato pinaagi sa iyang pulong aron atong masabtan ang tinuod na kahulugan sa atong Kristohanong kinabuhi, ang pagpangalagad, ang pagkamatinud-anon, ug usab ang pagpasaylo. Sa Ebanghelyo karon, giawag kita ni Jesus nga magmatinud-anon sa atong tinguha sa pagpangalagad. Ang Ginoo dili interesado sa formality o pakitang tao lamang, kay siya nagtan-aw sa kasing-kasing. Busa, nindot siguro kung atong pangutan-on karon ang atong kaugalingon. Unsay tinuod nga nagpalihok sa akong nga pag-alagad? Pagpasikat ba? Pagpataas sa akong kaugalingon? O gugma sa Ginoo ug sa akong isig katawo? Sama sa dipadayag ni Jesus didto kang Zakeo. Sa kalibutan karon nga daghan ang nagpakita lamang sa maayo, kung naay kamera o kung naay nagtan-aw o naglantaw. Gigamit sa Ginoo ang Ebanghelyo aron pag hinumduman kita nga ang kamatuoran sa pagkabalaan dili lang makita sa Facebook post o diha sa social media, kundi sa hilom nga buhat nga wala nagpaabot og balos. Kay kadaghanang mga tao karon gusto sila motabang pero didto lang sa social media. Pag-abot sa realidad, kung wala na'y kamera, panagsa kaning mga tawhana walay pakabana. Ang pag-alagad sa Ginoo dili sayon. Usahay nag-awag kini nga muhatag kita. Ug bisan limitado ang atong panahon. Batong pasensya o atong kusog. Kay naay mga higayon na panagsa mawad-an kitag pasensya, mahurot ang atong panahon, gani kapuyan kita. Apan nasayod kita na ang pagpangalagad sa atong Ginoo dili sayon. Siya makaila kung kanus atam nakigbisog, aron mahimong matarong og matinud-anon, bisan walay nitan-aw. Ang tinuod nga panawagan sa atong pagtuo, mao ang pagpakita sa gugma. Dili lang sa mga tao nga dali higugmaon, apan labi sa mga lisod higugmaon, sa mga Zakeo ni ining panahona. Ang gugma mao ang sukdanan sa pagkakristyano. Ang Kristohanong kasing-kasing, maluoyon, mapasayloon, ug andam mutabang bisan walay pagpasidungog. Samtang nagkaduol ang katapusan sa ato ang liturgical calendar, kaya ang katapusang Domingo mauman ang solemnidad sa Kristong Hari. Gipahinumduman kita sa Ebanghelyo sa pag-andam kanunay. Matod pa ni Jesus,
Bulahan ang alagad nga makaplagan sa agalon nga nagbuhat sa iyang tahas. Busa mga igsuon, unsa may tahas nga gibilin sa Ginoo sa ato karon, ang pag-atiman ba sa pamilya, ang pagkamatarong sa atong trabaho, ang pag-ampo ba para sa atong komunidad. Unsa man kana, buhata kini uban sa gugma ug naay ug sa pagkamatinuod nas alagad sa ato ang Ginoo. Hinaot paunta. Sa panaghimamat sa atong Ginoo ug ni Zakeo, atong nakita nga ang tinuod nga kaluoy maoy lawom nga tuburan sa kaangayan. Magampo kita isip mga makasasala alang sa mga makasasala apan atong himuon ang pagampo nga mopadayag sa pagsalig sa Dios nung kaluoy. Sa matag pangamuyo moingon kita, Dios nung kaluoy, panalangini kami. Diyos nung kaluoy, panalangini kami, ngang simbahan, mupadayon sa paghangop ni atong nangitag kapasayloan ug kalinaw sa kailadman, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga katong nagpatigayon, mahimong maghihatagon ug maangayon, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga mahimo kitang andam nga musugat sa Ginoo, sa higayon mo abot siya sa atong kinabuhi, ug mutugot kaniya, nga mupuyo dinhi kanato. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, makakita diha sa ilang mga pagsulay, ug kasakitan sa pagtubos sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, gantihan sa kalipayng dayon sa kinabuhi, sa kalibutan nga umaabot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Dios sa mga mahan, puna ang among mga kasing-kasing sa imong gugma, hatay kami sa makaluwas mong panabang sa higayon nga kami malusno o gibutang kanunay diha sa imong pag-amuma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ka, Ginoo, ning among sakripisyo. Sagop ug sa pusa,
Mangigsuon, pag-ampo kamoron na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, maagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibukyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang among mga gasa, ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo ug magdala ka namo nga na sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoma, puno ang langit ug yuta, sa imo himaya, himaya. Sana, sana, sa kahitasan, daigod ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan. Santos iyo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuong. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Anong paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo,
George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Imo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatahi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo na yung kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatahi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsunay. Poderosa Diyos, nga nakawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Poderosa Diyos, nga nakawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Poderosa Diyos, nga nagawang sa mga sala sa kalibutan, at agi kami sa kalina. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Manghalampas sa pag-awat sa atong Ginoong Hesus, sa bukos na paghigugma, dawaton ta siya. Si Jesus ang hustong dana nga atong pagalakta, siya nga tumalan ang atong kaluwasan. Manghanap ka sa pagdawat sa atong Ginoong Hesus, sa bukos na paghigugma, dawaton ta siya. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoong Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamog dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kamo akong mga tinon at panglakaw kamo gibantana, ang maayong balita sa kaluwasan. Kang kalinaw magaupa kaninyo. Good morning, everyone, and to all our Batch 19 participants. We are now on day 13 of this 33 days preparation for the consecration to Saint Joseph. And our theme for today, Saint Joseph, Most Faithful. Please stand and sing our entrance hymn. San Jose nga mamumuo, amahan sa panang Jesucristo, na imong usa ka instrumento sa Kristo anong pagtuo, na
sa banay sa Diyos Ama. Please be seated. A reading from the letter of Paul to the Ephesians. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having your loins ungirt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Reflection: when a man has faith, he is in possession of something invaluable, something that acts as an impenetrable bulwark against life's sufferings and trials. Think of a man of true faith whom you have encountered. Men like this are constructed from something unworldly, almost as if they don't live by the same norms, maxims, and values most commonly found among men. They have a resolve that defies what most consider reasonable. No matter the era of circumstance, a man of true faith lives with his compass directed towards God, overcoming any and all obstacles. Saint Joseph is the model of this kind of faith. Joseph knew with certainty beyond human reason that the voice of God has spoken to him to take Mary as his wife, and he responded with generous faith. His faith never wavered through all the uncertainty and trials of the life of the Holy Family. He never doubted the divinity of Jesus or his power to conquer evil. To the world, Jesus looked like an ordinary child, but Saint Joseph knew he was God. The greatest fear of any father is failing to protect and provide for their families. Fathers also have uncontent with an innumerable threats that lie in the weight of their children in the spiritual and moral sphere. In many such situations, father will not be able to be present to protect their families. Therefore, we must rely on the spiritual weapons available to us as powerful defense, the intercessions of our spiritual father, Saint Joseph, as well as our own guardian angels and those angels assigned by God to watch over the members of our families. Prayer. Saint Joseph, most faithful,
pray for us and for our families. Please kneel for the litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. Christ, the Father of heaven, God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of the patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and priest over all his possessions. Let us pray. O O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, which on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen. Please be seated. We are now in the 13th day of our 30-day preparation for the consecration of Saint Joseph. And the theme for today is Saint Joseph, most faithful. Saint Joseph is called most faithful because he remained steady in trust even when God's plan were mysterious, challenging, and far beyond human understanding. His faith wasn't loud or dramatic. It was lived quietly, consistently, and wholeheartedly in the ordinary responsibilities of daily life. As we look at his example, we see that faithfulness is not simply believing. It is remaining true. True to God, true to our commitments, and true to our mission, even when the path ahead feels unclear. Joseph took Mary as his wife despite social risks. He protected Jesus despite danger. He worked tirelessly despite uncertainty. His life teaches us that faithfulness is measured not in words, but in our choices, especially the difficult ones we make in silence. Saint Joseph, most faithful, teaches us that genuine faith is not about having all the answers, but about trusting the one who does, and that is our God. Like Joseph, we often face moments where we cannot see the full picture, unexpected changes, responsibilities that feel heavy, or decisions that require courage. In those moments,
His example invites us to surrender our fears and rely on God with calm confidence, believing that every step of obedience opens the way to God's greater plan. He shows us that holiness can be lived in ordinary lives, in our work, our families, our relationships, and our daily responsibilities. Our quiet yes to God, repeated faithfully, even when unnoticed by others, has great value to our God. As we reflect on Saint Joseph's faithfulness, we pray for the grace to be steady and trustful, to listen for God's guidance, and to respond with humility and courage. May our lives, like Saint Joseph, become a quiet but powerful witness to God's love. Please all stand. Saint Joseph, most faithful, Pray for us, the Lord be with you, and with your spirit. and may Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Viva Señor San Jose! Viva! Jose,